mammu. Apa men? Pale mo siya. Ako. Ay, pale ka wala mo lang. Telepon kapsul ni tayo. Uy, yes, di. Halo? Di mo namba ako. Ang paano na ikaw ulo sa tiya sa ramen? Di mo namba natin magamat. Misa mara bin misa baka sa kunya men. Uy. Okay. Uy. Appelle toujours men. Yes. Yes, di la. Onzi. Halo? Yo, men on certain Wendy no ikap mande pou men. Pas la. Mi se di ou sa yon fèt la kay di a la men. Si so pa pou ati la sa. Di ka bo ki nan tou yon. Baba.